Mo ni ingon may gala ni Attorney Libby Baligod. Kagahapon mga kaigsunan. Matod pa ni Attorney Libby Baligod. Si amin nas maayo nang si Attorney mo ingon. Okay, di ta maakusahan diha si Attorney man. Si Attorney may gaingon. Mo ni unod may gala press conference kagahapon. Dito may gala sa Club Pilipino. Kundiin gipresentar kining 18 may gala ka mga former Marines nga nang hatod kuno kwarta mga higala, nagapod-apod og kwarta ngadto sa mga politiko o guban pang mga beneficiary may gala sa atong kwarta. Pinawa. Grabe ni mga tawanan ni. Sige dong. Birahe. Meron din silang kinausap Ah. na mga di umano ay EJK victims families Aha. sa bahay Kalinga ni Father Flavio Ay, Father. Villanueva. Mm. At lahat ng gastos ni Father Flavio Villanueva ay sagot ni Saldico. Ay. Santone Vitamin C. Kung sa ingon ni Attorney Libby Baligod, lahat ng gastos ni Father. Oy, Father, wala binuang na Father, oy. Sa to pa, kada misa, dako siguro kay stipend re, magmisa ta dapat dito ila ko ano. But no wonder nga ganahan kay mo anang magmisa diha sa mga politiko kay dagko siguro kay stipend diha. Bullseye. Social justice pa na gihapon dre. Ang atong gipangita diha. Social justice pa gihapon na siya. O social justice for sale. Katropang Arnel Cortez. Alas 8:03 na may galandag na sa tubag Banagubanuman. Kamoy maghukom. No, igor ako mo presentar ni ining tanan mga igala. Pero ako, sorry to tell you, but di ko kumutuan ni mga tawhana mga kaigsunan. Ngano man? Ngano di ba kamutuo Katropang Arnel? Siguro Katropang Arnel, yung kamutuo kay Pro Duterte, dili man. No, dili man mga katropa. No? Sa una pa, di man ko pro ni Bisan Kinsa, pro man ko mga igala kung sa'y matuod. Kamo, may igalang naminaw ron. Look at the eyes. Tanawan ng mga mata mga higala sa mga tao nga nagduot kang Duterte ron. Look at them. Kung makita ba nimo mga higala sa ilang mga mata nga nagapangita sila gustisya? No. Laila de Lima, tanawang mata ni Laila de Lima. Mata ni Trillanes, tanawa, di ba murag banakon? Bisa si Father, tanawan ng mata ni nila mga higala. They are not for justice. They're not seeking justice. They have their own interest, may gala nga nakuha din na. And, they are seeking revenge. Pagpanimaos. Bullseye. Pagpanimaos. Tanawa si Attorney Butuyan. Nga pataka na lang yawit mga igalag dramatic kayo. Ang iya mga igalang mga pabahayag dito sa ICC. Mo na ginaingon mga igala, kung ika-convict man ni Digong, mga kaigsuunan, gumikan sa iyang pagpakgang sa droga, nga daghan man tag-angay buhaton, daghan man ta may galag angay pakgangon, o angay tutukan, pero kanigyo ang gipili, mga kaigsunan. But ask yourselves, kamo mga igala nga, naglagot, kamo nga, nagdemonyo ang pananaw kang Digong. Tanawa o pangutan na inyong kaugalingon, mga kaigsunan, kinsa may nakabenepisyo aning tanan? Si Digong ba? Pangutan na ang inyong kaugalingon, mga kaigsunan, kinsa may nakabenepisyo aning tanan? Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.